Hello, what's up mga amigos? For today's video, mukbang may karon kay birthday ni Jongjong. Nako. So, ang papa na si Ase. Si Kwan. So, among sudan karon kay Manok. Liempo. Liempo ka, limpyo. Yeah. Sayan. Asang takot ba? Sayan. Lulo. Yeah. Shell. So, Suka. pasensya na sa among kuha diri guys sa walay diri. Gapang naman po ni sila diri po. So, nasuroy na sa ko diri. Yan. Oh, si Liza. Na matita ka na. Matita na. So, mga na ni guys. Ano rin, mga rin. Dali na kayo. Dara atong putangan Hoy. Putangan ni mama. Kaon sa kao. Para putangan ni mama. Kinauboy lang yung mga style guys. Dali ato gihan. Di ka makawanday. Ha? Slim din. Di ka makawanday. Dali. Di ka na. Ang gusto dai. Ada pa na guys. Lato. Mataas suka na yun. May tusubas. Opo, klaro kay sudan sa. Di, huwag ka makita sa. Ha? Yaman na gituyo. Palagi ramang ko. Teddy. Alat tara itong kaon dako. Mga nata. Hindi, Lisa. Palinay. Kamang ka? Ada. Kabihan be. Ayan ni mama. Kabihan be. No? Mama, bebe. Bebe. Huwag tagamay. Ano yun?
dance school in Paris, literally. We go back to Italy. Full of dancers. Kumaan na, kaptopan. Uy, sup-supa, uy, daro. I have my sources. Okay. Bali na imo, Jong. No. Dari, oh. No. But if you escape the golden ocean, Daro, oh. my word is you to dance school, and you will become the greatest dancer, and I will become the greatest inventor. Chip, pagod sa ng TV siya, kaya mukha na niya. Oh, mani. Oh, lakaran. Worthy of my total other unquestionable. May madungog nila. Now. Sama na. Now. Sama pa nga. Asa man ka? Patay, patay. Ano? Ngiti pa pa. Ngiti pa pa.